subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you so much for this video, guys. So, nanay ko yung isulti sa inyo, guys. Dapat mag-binutan yung guys sa atong papa o mama. Kung suguon mo babasa, guys, basa. Unya, dapat yun mabasa kay karong kibaw ba mabasa. Unya, ang mama mo'y gahatod sa ato. Kapoy kayo. Kabuhuyon pa. Sakit pang, sakit pang ngipon. Moday ni guys, no? Unya, guys. Sakit ang ngipon ng atong mama, guys. Sakit ang ngipon ba? Sakit ang ngipin ko sa Tagalog pa. Unya, magsakit ang ngipon, ipa-eskwela jud ta. Ihatod jud ta. Unya, ikaw uli, maglakaw. Maglakaw ra dito sa kanang Kuandes, maglakaw ra. Maglakaw ra kung matug eskwelahan. Maglakaw ra sa madung sa balay. Sakit pa yung, sakit ang ngipon. Sakit ang ngipon na. Sumoday na, guys, no? Dapat magbinutan ta. Ikaabot, basa. Unya, guys, dapat magpatuo sa ta sa atong mama. Sumoday na, guys, no? Unya, patuglo mo. Unya, kay arong di masakit ang usa, mama. Patuo jud ta. Sumoday na, guys, no? Patuo jud ta, guys. No? Patuo jud ta sa atong mama o papa. Kung ang papa musugo og kuan sa kanang plato, pahugas. Hugasa. Kung di sa kaybaw, ang papa na sa noy muhugas. O yan na. Hindi pa kayo kaybaw ang kuan ana, guys. O kuan, limpyo ba? Limpyo ba? Sumuray na, guys, no? Maglimpyo. Magalang hugas plato. Silhig. Ang una, manrapo sa lamisa. Unya, sunod, manghugas ang isugo. Unya, manilhig na yun. So, wala nang mutuman dun tapasin unsay suguon. Karong di sad magsakit ba ang So, wala na, guys, na. Karong di yun nagsakit ang uba. Di sad, guys. Batuo yun ta kaya hindi magsakit ang inaana, guys. Maipit mo ta, anak, kung di ka mukuan. Dapat mukuan yun ta. Ang masulugoon, guys. Mauday na, guys. Ang mga sulugoon ba, dapat sugoon sa ta. Kung matay kuan kalaay. So, mauday na, guys, no? Dapat sugoon juda. Karong ikadako na to, di ta maglisod. Di ta maglisod. Tugluan ganita. Di ba kayo ta kibaw kuan, guys. Dili pa dun ta kibaw maghikay. Kay bata pa, masunog atong balay. Di dun ko kibaw magamit sa uglay tim. Ang ako rin nahibawaan kang kuan silhig. Muna isugo. Unya, trapo mga isugo kay kibaw naman. Abo dun na ipasugo, guys. Unya, ikadako na to,
jud na ang atong ginikanan, dapat kibaw ta mohikay. Kung di ta kibaw mohikay, halain sa unta na. Wa tay makaon. Kundi sa mo kibaw. Unya, dapat sugoon jud ka erong kibaw ikalako. Og kadlit og lighter. Insaon lang kung di kibaw, susunog siguro. Awa jud tay mahimo ala guys. So mo na guys no ikalako jud nato. Kung kuan na matres buhi pa ang ginikanan magbinutan ta kung wala na magkalisod-lisod na lang. Sumoday na ikadako ninyo wa nay muhikay sa inyo. Wala raman na wa nay muhikay sa inyo. Unya kung disan mo kibaw muhikay wa jud mo'y mahimo. Sumoday na guys no kung di mo sugoon. So inana na guys no. Kung di mo sugoon, sumoday na guys. Bye-bye. Thank you for watching. Mwah.